everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Made of Fortune. Dalo na to siya sa ospital. Tuwa para ba sa unahan ng akong sakyanan? Kay dili ba kasudin eh? Ako lang siyang alsahon paingon dito, attorney. Mas labing maayo. Unya ako. Bilin ka. Unsa? Yan! Ibilin ra ko? Sunod mo na ako. Asa na sa Irene Ryan? Oo. Gunit ako, hana. Gako sa liog sa imong bana, Irene. Ryan, unsa ba? Roda, apas na lang mo sa ospital. Apa sa lahog. Ah! Api ba na kung okay ra si Irene? Kinahanglan malagi i-admit o i-oxygen pa. Nagkadungog ta sa gisulti sa doktor nga normal nga procedure ni para sa mga tao nga nakahanggap og daghang asog gikan sa sunog. Unsa na Ryan? Di ba lagi okay si Irene? Sorry. Wa ko may baw nga nakahangga ba siya daghang aso. Nagkabuwag mong gumigani na. Sorry good. Ingna na lang. Nga mas gisiguro ni Mus Rona kay ni Irene maong naingon ana. Angel, kalma lang. Diyan na sa ospital si Irene. Magkasiguro na ta nga safe ra siya. Ryan, mo gaw sa mikadot si Angel ha. Ayaw biyay si Irene. Yes, attorney. Anira ko, attorney. Ay, bisit. Mura naman kung ulipo na itong mga tawahan. Pero, sige lang. Kinahanglan nga musunod lang ko sa ilang gusto. Kaya tingalig di ko maapil sa ila unyang tabang nga ihatag ni Irene. Tingalig wa ko'y kapaulian kung magpaugat ko. Antos lang mo na, Ryan. Tunla lang una ang imong karpo. Unsa man imong plano para nila? Si Irene ray akong concern ay. Wa ko'y paki sa duha. Pero di na mahitabo. Di gina mo sugod si Irene. Nga dili maapil si Ryan sa imong ihatag nga tabang. Dili ako imo. Wala lagi. Ako mag-iimog yung pabarugon ko nga mo ilang benefactor. Kuha na to sila apartment ka kapuyan? Ganahan unta ko nga adto dadun sa mansyon si Irene. Imong mansyon ha, dili ako. Ikay mo baro nga tag-iya sa mansyon. Sigurado ka? Alam nga na kung ang kuno nga ako tong mansyon. Ang akong puti pasabot ba? Sigurado ka ba nga sa mansyon nimo sila papuyon? Si Irene na lagi. Dili ka na mo sugod si Irene nga siya ra. Labi pa. Nag-care gid siya pag-ayo ni Ryan ganina. Nagtuo kang genuine to nga pag-care? Ka-fake adto? Klaro man. Unya? Kita na may nakakita nga fake to. Para ni Irene, genuine mo to. Mausa lagi eh. So, kung imong papuyon sa mansyon si Irene, apil gina si Ryan. O, kato si Rona. Na. Naiupos na gyud kog maayo nimo. Naiupos gyud ko. Nagkadirek yung kagbiya na ako pa. Rona, sorry na good. Wa mo ko choice. Kinahanglan mo ito na akong buhaton. Sabtagod ko. Unya, asa man ko iniron? Narabi agyapon ko diri sa kalsada. Apas na lang diri sa ospital. Pagtaksi lang. Ay, hindi ko ganahan mo, anak. Maglagot ko makakita sa nga imo gi-care si Irene. Kung mao na, wag ko'y mahimo. Di ko katiman mo. So, imo ko pasagdan? Walagi ko'y mahimo. Di ko kabiya diri. Pangitag pa, Agi. Lisod lagi. Mas importante ko din mo si Irene. Ha, para ni mo? Runa na usam ka, uy. Sabtagod ko. Basta kay Ari agir ko, maghuwat po ni mo. Di lagi pwede. Ay, ako ba?
Di lagi ko kabaya diri. Gi-oxygen si Irene. May mamatay na na siya. Si Bakoy. Si Paco? Nga sa ato pa, di ka makatugod kung mamatay siya? Oh. Importante gini siya para nimo, ha? Ay. Uy, tingog, uy. Oh. Ginawa man ka mo tingog niya. Sila si Angel o attorney. Nagpaingon na din eh. Rona, sorry din ako katubay ni mo ha. Bye. Ryan, di mo kagikan. Ha? Gibiyaan malagi ni Mas Irene. Doon ay gipa-filapan ako. Profile sa pasyente. Lagi, pwede na mo i-check dito. Wala kinahanglan. Baga, si Rona gyud na. Ikito ba? Bakit mo tupag ay? Pisit! Hello? Kinsa ni? Kinsa pa? Si Ryan? Angel? Nga nang ikaw may mitubag. Ibalik ni Ryan ang iyang cellphone. Isulti na lang na imong tuyo Di para ko madalita. makisulti ni mo. Di ko makisulti ni mo. Anong ikaw may nitubag? Kay ako'y nitubag nimo, meaning dili siya makigsulti nimo. Kay ako mayagi patubag. Di ko mo too. Ibalik niya ang cellphone, bruha ka. Na, bruha na nung ko ani. Wait sa ha. I-on ako ang video ha. Ano makakita ka nag-unsa ron si Ryan. Oh, Saman, kita ka? Kakita ba ka? Nasa Ryan no, nag-atiman ni Irene. Oo. Gihapuha pa ang buhok siyang asawa. Kita ka? no! No! Di ka lagi kaig-agaw ni Ryan lagi. Nga na kung inana ba ng imo reaksyon? Hey, Huwag ka agwanta. Kiputo lang tawag. Nag-aso-aso gito yung ilong ron ba? Kay gireject siyang Ryan. marunong ni si Ryan. Marunong lang. Huwag gid siya lingi-lingi na to. Tawaw. Iya kita gipatuo. Nga wa na siya interes ni Rona. Nga focus gid siya kang Irene. Believe ko, bright. Nya, kay mas bright man ta. Pero bisan mas bright ka, dili ka magkabalibad sa ihangyo niya ni Irene mo. Mao nga pangandami na lang daan. Han? Mayo kayo nagbanta na ka. Unsa man, gigutom ka? Wa ra. Tingnan ako ha kung gusto ka mukaon. Si Angel, Nilakaw. Busy mo to sila si attorney. pila na ganita kaadlaw din Han? Kapinsimana na, Han. Pero ingon to ang doktor nga kung okay ra gid ka, karong tibuok adlaw, pwede na ka ma-discharge ugma. Salamat in taon. Kaya ako na kayo tag-utang ni attorney. Oh, utang? Di, libre ang iyang pagtabang. Utang kabubuto na ako pasabot. Niyan na sila eh. Hello, Irene. Hello, Angel. Attorney. Kumusta na? Okay na, attorney. Salamat kaayo. Way problema. Pwede naman kuno ka nga ma-discharge ugma. Kuno aray problema ang tibuok adlaw karon. Gisultihan na bitaw ko ni Ryan. Salamat sa Ginoo. Makagawas na gid ko. Ang problema lang ini, attorney. Asa kami mamauli, gikan din. Han, doon naman ko yung evacuation center para sa mga nasunugan. Ato di ka dadun dito? Ato di ka iuli? Ay kabala ka, pre. Doon na Maray. nagiandam si attorney nga atong kapuy-an, pre. Ha? Hala, uy. Kaikog naman kaayo na mo ni mo, uy, attorney. Uy, Noon sa karayan? Ngano ka? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.